Good morning guys. Maglaw uy mi karon para sa among pamahaw. Ya. Mo na bunga sa among sikwa hara magasa nawa man. Mo na bunga sa among sikwa guys ya. La. Dapat ang bunga sa among batong. Karing kubasa hinatod ning mother. Thank you mother sa kubasa. Og kamunggay di sa man kamunggay dyan. Para sa ato abi ko sa silingan. Amo na rin kamunggay guys ya. So, kalibre na pan may gulay sa mga garden, guys. Thank you, Lord. Kana na munga nag-amang mga tanom, batong, sikwa. Tagalig. Yes, maglaw-ilaw ay takaron. Kay lami ni sa laudon, di ba ka ni guwang na. Agda na isa, ayo pa man lagi ni mapupuag isa dana. Dala guys na nasayha janing katay ag amang isa ka sikwa na. Ag usa to dito sa gingan, dito sa kilid. Mo ning mga bunga ha, dito sa kilid eh. Ha? Bunga tubo. Nanidaghan? Oh, ma, doon na to ako. Kanon? Pakon na di. Pakon. Si pader ko na maglauoy guys. Kaya di man na siya magbitsin. Mag-asin gamay rami. Oh! Maglauoy nami guys. Di ay. Maglauoy nami guys. Ay sikwa, ay batong, ay kubasa. Anong luya. Nagkatagloy Dahil tangad guys, iuna na maglunod ang tangad. O pa, pumubukaw. Nagtataod. Tapos pikas bye guys. Sorry sa ako dari kay giming ako dari maglaro-laro sa mga mini garden. Chan-chan! Halada ko na chan-chan. Tapos Oreo. Hala katay nagamang batong dari. Ya. Oh, munga na po ni Danay sunod si Mana. Hey guys. Nakamingaw. Nakas ako maglaro-laroy. Pero gidang palidyan ni paderder. Gikakas manok. Sama ni. Naansa naman ihang kuan. Karabantos. Bitok man. Halagang karabantos guys. Bitok. Gidang palidya, gikakaw. Ay, batasan ng mga manuka dyan. Ha? Yung mauta. Hala. Katay pa ba ni? Kakamas manok. Mga palidya. Sayang raman. Ang dami. Huwag gajid mo teruk tong hangikuan. Uy. Wajud. Sili na magipulin pa Gabriel. Pati si Bujas. Uy, ang alukbati. Bujag na guys. Napod. Sige na may kautan na ng amang batong. Ito nga side pod. Ay, ang alukbati. Daghan na yung taon si Sag udlot. Itang pakata dyan. Dali ra guys. Ang atay na. Napag isarang taas lagi kata dyan. Dahil padung dalsoan. Ano na. Napag magulay. Dali ara kaagaw. Basa o pa manamuwak, mga laki man buti mga kubasa atanan. Oh. Nagbatong Bisaya, nagbu ra man si Jana. Nagbuon. Bisaya man si Jang klasiha. Yeah. Bisaya nga batong ay tambok ka tambok buyag may agbutang guys oh. Habag lamang kaazo pagkasak ka mingaw na ko nariguna-guna sa mini garden guys. Domingo ko lang makatanda kay ni Lunes to Sabado busy man ni taon nagperson manginabuhi. Domingo ko lang makadalik sa og lili. Papagabra rin maghinahinay pakabud-kabud dari mga batong. Ano naman ka chan? Ano naman? Mawatanin jo guys ya, dami nilaw oy arang kalami ka jo sikwa, kubasa, batong og kamunggay and apoy buwad nga pinakas. Arang kalami ka jo. Mahaw. Bukid life, mawatanin jong tanan nilaw oy nga kinalamian ka jo sa nga tanan oy makalupig dani.
Mau tama haw, may hew, may hew. Lami pa? Ano ito? Lami din na kaadyo. Basta nila, uy guys, lami din na kaadyo. Mahotanin jo. My favorite. Kubasa. Pampalinaw sa mga matang ng labo. Day! Lami. Favorite ni Papa Gabriel. Hapon kari guys, ang favorite. Kubasa. Palinaw at ang kalimutaw ng mga nangahanap. Yes, no. Nagamay ng rice. Okay. Hapit na ba ito yung anak-anak? Saan? Hapit na ito yung anak-anak. Ito hapit na ito ka buwan. Ano, magimingaw na ka? Araw. Mingaw yung tawag na anak. Hala guys, gimingaw na ko sa Papa Gabriel ga na ana. Hala Ginoo ko arang luod sa sipon. Asa sa mga paghanag-hanag na ana kay delikado man ug makaana. Yes no. Makuan ko makuan unsa ug makaana. Delikado. Melirat? Lirat unsa. Maka-anak? Delikadong makaana kay makuan unsa. Melirat dito. Kan sa magngana na. Karong gusto mo ana. Gusto no? Anak-anak? Anak-anak? Kaan sa laman lagig nila uy arang kusog mo ana. Hindi mo na mapiyanaan. Iwanaan. Bawal. Uy anaan kagnay, anaan ka so bawal man. Gusto no? Ha. Sapit na. Sapit na mga kakabukan naman. Lungay po isang tuig. Isang tuig. Agwanta sa laman ka. Matabang. Magkuan-kuan sa laman. Mo sa lamay ana-ana, kuan-kuan sa laman. Guys no. Kamo na isabot. Kay sa naman gimingaw naman sa kunos papagabril lugan ana. Hala Ginoo ko, sa laman paluma-luma paron di ka ma. Kuan. Layas ko. Entonces, hamlayas. Asa makapadong. Tapos lain. Nalain na may anaan guys. Ang saan naman, bukbukan. Kasi ka na. Lagto, kero. Kumbitay ng mga itlog. Banta. Kumajo. Oh, good. Good. Yes, no. Bahalag mingaw, agwantahan. Ya, sarap na puhon. Yes, no. Higop sa lamang sabaw. Kaya sa lamay pahimang teron. Wala man yung mga suka na atang mga sulanan. Naglumbay naman lang ina. Ano uda? Ano ba? Suka atin tayo media. Ang suka ito ang panagdana. Na guys, nangahalin na mga suka. Mga sulanan, nagilumbay na raman. Wala yung sud. Sudag tubig. Day! Dahil naman mga people. Dahil na mga ana. Bahala ko ay ana-ana. Basta kay di ay law uy. Yes no. May na, weh. A few moments later. Ito siguro may tagbilaran karong adlaw. Madadyon. Dengang Miss Pader. Good morning Pader. Good morning guys. Wani ka tong magituba nga saging guys der. Nakakasong bulig ya. Pahak na. Magiunag hinog karong di mga lata. Apa hinog Pader? Ya hinog ya. Di ko makakuan. Ya, ano guys. Namis sa kay arang ng guwanga. Gahapon pod kato ang magi-snack saging. Tusluan na maginams. Lami oy. Hala na puto man. Kuan man dai, nga putod. Dapat sila. Hala sakto ra pa. Tara, deng ako guys. Madyo na laman ang mga timo-timo na nas. Alright. Okay. Sabuan natin arma luto. Yung sabuan ni maluto. Pagod naman budget. Na guys. Okay. So asan na sang itak-ang guys kaya ko maligo pa sa bag ko karidot. Kaya grabe iga nga kaadyo. Pastilan. Ang bajing gamay guys, o paning bakod tug pa na. Lami pag isang katug. Bajing gamay, tug pa man. Tug pag umbibikimyat guys. Maligo sa ko karidyo. Kay grabe nga limuta gazud. Tunas ko kin guys. Bye guys. Amping.
Ah, ka-shoes na si Jack. Kaya kang gilabhag sa sapatos, guys. Padaplin, ha? Ken. Padaplin. Di magpatunga-tunga kayo na yung mga saksanan. Mas kin, guys. Na nagsaging, guys. Iandam ni Papa Gabriel. Thank you, pader. Muna yung mga dadun. Good morning kay Miatin. Ta. Atad ko nila karidyo. Pay pagbakod na yung bajihan. Ay, muta pa. Batang baji. Tata. Muka pa ni daghan ako muka. Sa? Daghan ako muka. Dali. Garaan dyan. Tara. Banta ta. Diyan, galaan dyan yung bajing kamatoy, guys. Dali. Dali gan. Magibutangan dari, guys. Sige nga, natabon kayo rin di maintan dari mga baligjang ginagmay. Ta. Siman ko nang diha. Si Kuya Gal. Sakpan, dahil ka sakpan. Kaya ni angkin man, guys. Sige, kung sa panguha diha, Si Kuya Gal nanguha Joseph. Sakpan jud mo. Nguha jud di ay. Kisa ko, be. Kisa ko siyang dalaga. Ang cellphone. Kisa ko siyang dalaga. I love you. I love you very much. Kaya ka. Wa na puwa na hang. Wa na puwa ang mata o naman. Wa man. Lagi mong liig na puwa na. Kinautan siguro na ni mo. Pangit siguro na kutitid. Tatalo ka. Karito. Ito na mi, guys. Kita-kita sa dato. Ito na mi, guys. Naskimit na rin na mahaw diya. Mahaw ng TikTok. Mahaw. Tanaw mag-TikTok. Kung namahaw. Ha? Pagka na. Namisa sila ng humba. Humbang nangka. Iba kay adobo. Tupas bibi Dalton, guys. Tapos ati kimit ng kaun. Pagka na, day. Di magpabutang, mga haglik ibutang, gusto lang magpagatos, gusto lang siyang pagatos-gatos. Kaya sila ko ikauban. Magpagatos-gatos, ramaning, amang batang gamatoy.